Mga igsoon, si Jesus nakahinaway sa mga tao sa iyang panahon sa ilang pagpangayo o milagro. Karong panahon na uso sad ni kaayo nato ang pagpangayo o milagro. Niya kung dili gani ihatag ang milagro nga atong gipangayo, moingon dayon ta, wa ko paminawas Ginoo. Naaba mo anang batasana? Kana bang moingon din ta, wa man maminaw ang Ginoo nako, wa man dungga sa Ginoo ang akong pagampo. Namo ana, wa man gigrant sa Ginoo ang akong pagampo. Kutob ra gyud na. Nya niingon si Kristo diri, nangayo silag milagro timaan aron pagpaila nga miuyon ang Dios, ang pag-uyon sa Dios. Gusto gid nato nga ang Ginoo muuyo nato ba? Nga sa tanan natong gipangayo, labi na gyud makaayo sa atong lawas, makaayo sa atong relasyon. Ato ginang pangayoon para nang imong bana o imong asawa nibiya sa balay kay nangabit. Nya mangayo din kag milagro nga usba in taon ang iyang hunahuna, Lord, makahuna-huna unta siya sa pagbalik diri sa among pamilya, biyaan unta na iyang kabit. Mao din nato Panginoon. Nya mo labay na lang na po katuig, wa gyud mo biya, buwagan ko na lang ni oy kay mao gitingali ni pagbuot sa Ginoo nga buwagan ko ni kay wa man gid siya mobuwag siyang kabit. Kana sa mga sugarol kayo, palainom kayo, Ginoo pahunonga in town. Ya kung di gyud mo hunong, buwagan ko na lang ni, wa na man gyud mahimo ani gyud. Sige magid siyang balik-balik. Kakuha na mo anang batasana. Mao na makapa-impierno nato ng batasana. Ngano man, tungod kay ang gustos Ginoo, dili ta mangayog milagro. Unsa may iyang gusto? Maminaw ta siyang pulong. Tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa taga Ninive, naminaw man sila sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw ni Hunas, ni propeta Hunas. Naminaw sila, pagpaminaw nila, ang ilang buhat nihaom sa ilang nabati. Kay kita gud usahay ang atong mga buhat ba, daghan kay tag mga buhat nga wa mo haom sa pulong sa Ginoo. Daghan jud kayo. Nya ato nang gitan-aw nga murag makaayo sama nang manugal kag swertres para masulbad imong utang. Sakto na dili. Sakto kay mudaog lang yun ka. Og mudaog lang yun ka, sulbad gyud ang utang nimo. Pero ang problema wa na mo haom sa pulong sa Ginoo. Wa man magsulting Ginoo nga pangutang. Ikaduha, wa sad magsulting Ginoo nga panugal aron ibayad sa imong obligasyon. Ang iyang gisulti, lihok tao, trabaho. Nya kung mo trabaho ka, ayaw pangayog suhol. Anha diya masulbad ang imong utang. Uy, magsigi man og pangayog increase sa suhol, kusog pa kayong mangayog overtime. Nya masuko pag yung dili tagaan og minimum, at least minimum, masuko pag yun. Nawa na gyud ka, di na gyud kakabayad ana sa imong utang. Trabaho lang, ayaw pangayog suhol. Kay mao man ay sugo as Ginoo. Napagina, tamparuson kas imong bana or tamparuson kas imong asawa, dangop dayos barangay kay ikiha. Sakto na dili. Sakto ba? Sakto nausang di mo mumingong sakto. Sakto gina siya. Pero nihaom ba sa sugo as Ginoo? Huwag yapon. Kaya ningong Ginoo, sagpaon ni mong pikas aping, pasagpa lang pikas. Di ba? Huwag yun mo haom, pero tanaw na to, murag sakto. Pusot-pusot ang anak, 5 na kabuk anak niya, pobre kayo, palaygit dayon. Sakto na, dili. Sakto. Pero nihaom ba sa sugo as Ginoo? Wa na sad. Nabitay ningon ako pader, nipis na kuno kayo akong matres o niya kana ganing naapagyod ko'y large heart enlargement
Peligro na kay ko magsigig bleeding, unya mo daga ba yun mo saka pag ni akong dugo, mo atake ko. Peligro kay ko mamatay mo na nga advice sa doktor, palaygit lang yun. Aron di na ka ma-trigger ana sa pagbuntis. Na kung sa may hinungdan nga magpalaygit ka. Ingon siya nga, para dili ko ma-trigger pa ba nga mag-bleeding, unya mo kuha na kong heart. Ana. Nako niya, iguman ni mo glaygit o babangga ang imong gisakyan, makapugong na sa bleeding niya sa imong o, mabuak ng imong o, ang imong laygit. Misa o di, sad pa diroy na ko, ay na lang palaygit. Kaya basig mabangga na kadya sa unahan. Nga naman ko doon, magpalaygit ka. Aron di ka matay? Oh, mahimog di ka mamatay. Na magani, nagkaon lang, patay magani. Na magani, uban ka. Unsa to? Nang limpios balay, karubag o ba? Na, tumisahanan, siguro na nato din niron. Nang limpyo bas balay, paskidjol, siguro itong misa gapon niya. Ikuan, parang pila to edad ato? Bata pa. 53 years old. Nang limpios balay. Ning kalit lang kaumod, tingali to, unsa to, naparok ba to? Man, namatay. Dali ra kayo no? Wagi siguro kamuro na nimbang. Inigawas nyo diha, wa na. Patay na mo. Katod si Kuan, katod Father Alex Salve, may he rest in peace. O, bago pa siya nagmisa, pagka human, wa na, paghigda, patay. Father Robincio Rabusa, maupay pagmisa alas 4, pagka alas 7, galakaw lang dia dapit SRP, padong si balay siya kono tong manghod, patay. Nya kamo day, exempted day mo ana. Mga matay gitang tanan. Pero kanindot nang mamatay ta nga nagsigig tuman sa sugos Ginoo, kay bisan pa ang atong untang kamatayon kanang scheduled death na sama sa taga Ninive nga matud panghunas 40 days from now hotdo na mong patay sa tupan na schedule. Pero kay nagtuman naman sila sa sugos Ginoo, nausab ang schedule. Kinsa may makausab sa schedule sa atong kamatayon? Ang Ginoo orasan. Nya kinahanglan pa jud kag milagro ana. Di na ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Biyai ang sala, paghinulsol sa imong mga sala ug hununga ang mga buhat nga dautan. Mao nay gibuhat diri sa kaniganing taga Ninive. Mao sa nga ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo. Sudyaan gyud mo sa rayna sa habagatan, the Queen of Seba, siguro to, nga ning baktas katunga sa kalibutan aron maminaw sa wisdom ni Solomon. Maminaw ra. Mabitan nang malipay taron sa atong misa nga diha sa YouTube o sa Facebook, daghang maminaw. Pero ang nanimba, nagduka-duka, wa maminaw. Ang aktual nga nanimba bagasiga na duka-duka may patungtuas YouTube kay nagsige pag paminaw. Okay, magsige mo sila comment, Pader, kabati jud ko sa imong misa, lipay kay kung makabati ko sa imong misa, nako may pa mo, lipay mo ni ay sakristan, matug la. Hindi tayo buotan sa itong sakristan ang uban. Unya, unsa may kuan, unsa may kanaganing maayo rong buhaton, dili deta mangayog milagro kung dili mangayo ta sa iyang pulong. Naagan ikay problema, ingna dayon ang Ginoo, Lord, unsa may imong ikasulti bahin ani? Unsa may imong ikasulti nako bahin aning akong problema? Nya, di ba na mo tingog ang Ginoo usahay, panangpit og pare, madre, or kana mga religious people nga gasigi bagsangyaw sa maayong balita, didto pangayo haron malabdagan kas pulong sa Ginoo. Mga nagong imong anak ni suyop, unsa man ipapriso
o dili? Nya sige nagpangawat. Sige nagpangawat sa inyong mga butang hasta ngadto silingan. Unsa man ipapriso dili? Di pangutana usas Ginoo. Anong ditsom sa kagpapriso diha? Pangutana sa Ginoo. Di man sa kumingon ayaw ipapriso. Di sa kumingon nga ipapriso, pero pangutanas Ginoo ba? Daghan kay karon di mangutanas Ginoo. Labi na gid ning kaning pag-sex, kana bang paghimoan ng sex ba? Daghan kay di mangutanas Ginoo. Diretso gidayog buhat. Mo na dinhi magsige kugos-kugos anang bata, magpabunyag igpangutana na tog kasal ba? Luos lag lingo, sige lingo. Tag na po, tag 15 kabuk atong bunyagan dinhi, may lang na ay 5 ana nga kinasal. Di ba? Nga naman, wa man mangutanas Ginoo, Lord, love nako siya, love sa kuniya, unsa man tira dayon. Ana pangutana unsa man Lord, pwede na? Ana. Iya kuno kong i-date Lord, paangkason ko siyang motor. Adto bingadto sa ay nadapita ka ng mga baybayon diha ba nga naidaghan kayong mga ngit-ngit-ngit-ngit. Adto kuno mingadto Lord, unsa man muuban ko dili. Ana paminaw sa Ginoo. Nya karon kinsa man ang makabati sa pulong sa Ginoo? Ang mga makasasala maglisod gyud kabati sa pulong sa Ginoo. Muna ang first requirement, biyai ang sala, hinulsuli ang sala. Munang nindot kaayo nga karong panahon sa Kwaresma mao nay atong buhaton. Naay mi text nako kagabi, Father, palainom kay ko. Di gyud pwedeng di ko makainom kada adlaw. Nadasig ko sa imong text Father, ay mong promo Father. Suwaya nako nga di ko muinom og 40 ka imnanan. Ambot makatuman gito siya nya ako to siyang giingnan, congratulations. O di nahunong ang iyang inom. Nya unsa may iyang tumong? Ihatag niya nga ri sa simbahan. Nagtuok hata nga dili siya suklian sa Ginoo o grasya sa healing ni anang maong addiction sa inom. Suklian gina siya. Kanindot sa tunta upay ni text nako ha. Kanindot untag na mo text nako nga Father, magsigi jud kog suyop. Sugod karon Father, 40 ka suyupan. Dili nako buhaton, nya ihatag nako diha sa simbahan ang equivalent amount. Pila naman roy amount anang kada suyop? Kamong mga manuyupay tubaga. Nya 40 gud kasuyupan di nimo himuon. Nya imo ginang sakripisyuhan aron lang mahatag nimo diri sa simbahan sa hope and opportunity. Wa kay hope nga mahiled ka, wa kay opportunity nga mabag-o ka. Naa gyud. Sige migduwag tungit Father. Kada gid adlaw magduwa mig tungit. Karon 40 ka adlaw din ami magtungit. Nya pila may budget nimo nang tungit? No? Naa jud kay hope nga mabag-o, nasa kay hope nga mahimong maayong tao sa mata sa Ginoo. Mao ni siya ang gitawag og hinulsol sa sala. Pagbiya ba? Nya dunay tumong nganong nibiya ka tungod kay nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Lisod sa kanang mubiya lang ka nya mulingkod ra ka diha, di na pwede. Mubiya gani ka sa sala, ilisi ginagbuhat nga maayo. Ilisan gini mong buhat nga maayo. Nganong nihunong magagsugal kay akong i-donate sa simbahan, kay akong itabang niining ni ay tao nga masakiton, akong ipalit og bugas kay akong ihatag sa akong silingan nga way bugas. Kana nga mga tumong munay gustos Ginoo nga atong buhaton. Nya kun maminaw ta niya ana, munindot sa atong kinabuhi. Anindog ta.